Madi pa balain. Kita nyo ti pagay ko na eh. Dapat lang green na. Na paripor ko agad, baka lain dala unsain. Kita man. Kita talaga dati green na ano eh. Long green nga ron. Iba-ibayag mo pa. Baka alain dan to alin, nuibe. Ay na. Nung alain na mo lang nuibe, padawat ko latan. Nangingin na pa'y tuyaw. Met pa Andres, ipatuyom lang na yun. Tatamaratan rin tuyo ko, 15-16. Pipya, nung badim kahit nga ipatuyaw, padaw mo lang kanya ko na kaysa sa balimit makinabang. Daw, may tadya gripper rin. Apo. Kasi daga dyan. Kaya nga repairin nga, nagbabalang ang presyo na. Parawar ko pa yung nga ginastos ko ta. Pa yan nararamidan dati, lubungan. Kung garo, kakasi ti manalog. Nga tanong, ipatuyok latatan. Hindi na pa ituyong yung baga. Sayang nga, nagmay tapagay mo na eh. Kaya malalakayin damay. O pitikulyapis na nga makita mo na eh. Puro bagas. Madamag ko. Maruti pala siya tipagay ta. Di sa sais. Kisti sa bana, maparparwar ko pa yung nga ginastos ko ta. Baka sa bamanupay nga do, 15 ti aladan. Mabalain. O kisti sa bahanan. Namimet pa siguro, ipatuyo mami lang ta. Nangingin na ituyaw. 15 may sa kilo. Yun na, dapat nakatungtong nga dati atomic nan nga. Listo da lang aramidin nga tuyo ata. Ha? Tipya. Pati garami, ila ko mom, ta makabawi ka. Hindi kilaw garami nata, pag-uunga ka ta. Mom? Naglakat guong ti garami, nagimas pa. Bali natin paginibagan na eh. Dapat lang repairan. Rating mo gamang ito ka. Boy! Tuga ko nyo ti boy. Puro ray may adya gripper, aldawin, namamutin. Paripor mataan? Maday, pagapas ka, kaya magapas. Bali na ta. Dres, sika. Kano kong pari mo, ta makabawi ka mo tala. Hey! Madi pa balain. Kita nyo ti pagay ko na eh. Dapat lang green na. Na paripor ko agad, baka lain dala unsain. Kita man. Kita talaga dati green na ano eh. Long green nga ron. Iba-ibayag mo pa. Baka alain dan to alin, nuibe. Ay na. Nung alain na mo lang nuibe, padawat ko latan. Nangingin na pa'y tuyaw. Met pa Andres, ipatuyom lang na yun. Tatamaratan rin tuyo ko, 15-16. Pipya, nung badim kahit nga ipatuyaw, padaw mo lang kanya ko na kaysa sa balimit makinabang. Sige. Padawat ko lang kanya mo. Nung kanya ka di pagpag na, tada ipakamuti tarakin ka. Okay. Andres, ayun to karami na, dawatag tumoy. Ta patasa man nagmulat iuog. Mapalinat ta, dawatin niyo mami na. Ano kaya iyo, pati ay katagaanan ko, italaan niyo. Total ko dyan mo lang makapakinabangan na din. Kaya mo may taguaong. Tuladog kanyam. Si Bugam no kati ko nagarasawan ti bagas, nananam no kadi uong nagtubog. Bisibis ka? Wow. Nice. No kaya mo kay ko arinola, di nagisibon yung bakit mo. Sa bag mo, nananaman no kadi na. So, pigbalain, di pinag-ang-angsag mait. Agbalain. Patindo pa yadi ag soroiski, so no kay pahid na di may matana. Ay sabaw? Uy. Sa banat to yun, nalatay surusurum. Tubog ti suso, ay, di pag-agas. Amdama, tinulad natin, nabulag ang pitata. Sumula dyan, Dries. Napadas ko din. Ano na kami mamumuryutan? Apay na oras na repair natin ay aldawin. Kamu nagtami pa yung orayin. Mga orayin da pa yung mga marigrig, kita bagas na bago da nga repair. Awan na ka raw. Tanong ko kapasan tayo latan, tapos ipatuloy tayo gigit kalsada. May sa ektarya, ipatulid mo di kalsada, tapos kadagaan pay. Kuwan, di ba ipatuyong ko ng lang? Yung masayang. Ito ata nga tuyon. Daga-daga no ka na. Tuyo ka ng tumo lang nga rin titarakawin. Apay, kailangan pa tinalinays. Bagay Nya, bak. Kapasan tayo? Panunot kan. Galak kong pajibalayan. Talo tayo. May sa ektarya, tagapasin tayo. Baka talo aldaw, ako malpasata. Lalo malugi ka na yun. Siyempre, libre tayo merinda, inom. Arak. Di pangal daw pa yung ay. Ginagragit pa yung mga natin ay.
Nagadulaki na ibaga natin nga tao. Nagsuggest lang tao. Namadim ka di maday. Sige raw, panawang kayo. Tapanak pa yung makipalanit. Barak din kalabunat ta kawit. Panak tumulong gini. Nalaing ka nga talaga, mo mga sarak-sarak pa ng biyag mo. Kasi nag-birthday nga kalbong ibaga na, di ba? Hindi ka mo ah. Kado mo ka, kalbot ka. Basta no, nag-birthday ba, nagparta ka dyan. Maahaw na rata. Di talaga kasta ah. Alangan nga rin nagkapoy-kapoy ka, kaya narigat mo nagbiyag tatan. Panganan na dyan. Apa yung madina tamabayin na, di ba? Mapan latan o rin madidainin invite. Baka damdama dyan, dapat dala na plastic, igihawid pa. Ay, dapat may bain-bain ti tao nga kas dyan, o nayurat nan. Sa bagay Hindi nga tanong mapanta mo dyan, Res. Nalakalam mo diskarte na niya, naging lalabas ka lang. Siyempre, no, inabanda ka. Tira. Sila kababayin mo, bak no, pantalami kipangan. Ano tawag dalata ti Rikalaw? Rikalawan tati pa. Sa gaysay, nung saan shampoo. Kista ba, kalbo ayag birthday. Kudiweg, mapalimait. Sipi ah, ta makulaban na dyan na siling nga ulo na. Alam, mapantagaraw. Kasano natin iparipar mo? Naglakamat ti preso Andres. Babam sa tan. Babam nga grig-grig tag tubon tumanlatan. Sa bagay mapanatatan. Basta sabog tanim to mula labas na eh. Palantan ano, biyang. Sa bagay, napinta sa'yo na panon ng waak. Ano na tanong ka, purwakan mo latikuan. Balato nga, tagsasabay na magbunga. Nakita dyan na panunot mo, Andres. Sige. Para gumatang tayo, balatong nabigat tayo, sasabog ko ta. Sige raw. Basta bagan nagtulangan na nung nakagatang ka. Takaduaan ka nga, mga ipurwak ta na iti balataw. Hey, amok ta diskarte mo ng Andres. Baka sigudim to mo lati rabe, pamupidutin, ni pablad mo. Style mo, bulong. Tao nga ito yun. Raman na din. Takit din. Baka nakado ni palanit dyan. May kapis na pa yan. Baka nakaluto dan. Dala ka plastic mo Pawang ganas. Import, ganito mga import eh.